Hello, what's up guys? Dili mi karon sa classmate boarding house kay nagisabot mi nga mong palit og kal para among litsonon. Kay kini guys no amo nagitamon tampuhan og tag 50 20 para lang makompleto para makapalit mi og kal nga katidad og 400. O kini guys gisudlan na din nila og lamas ang sod sa manok og samtang di ako mga kauban diri sa kilid nga nanggiduwa og ML og gitar-gitar samtang magpaabot nga maluto aning amuang ihaw nga manok og samtang niya mong busing nga gakuha og tanod para itahi diri sa sampot nga perti kayong dakuag bangag kay nigsud sa lamas mangambak din ni siya guys no kay mo ning pangitag paagi sa mong busing nga tahi ni jag tanod og kay tanod di po guys no dinhi siya apel og ka kay di man ni maapel og kasunog guys kay paagi man ni siya sa ilawong pagtahis nga sa tanod para di maapel og kasunog. Tanawa guys no, amaw kayo ni among busing ngitag paagi para lang di manglusot ang lamas. Aron pud guys di manglusot ang lamas ba inig tuyok na tuon niya para safe ang mga lamas kay lisod pog mangambak ng mga lamas inig tuyok kay na wala pud bahon ni atong litson. Ug karon nga mo ning gitahian niya guys para mo gamay-gamay ang buho kay pastilan po ning ihaw ni guys nga magko man kayog pad mao nang gidak ano buho kay di man masuod ang kamot mao nang gidak-an og karon amo na din siyang gituhog kay nahuman na magtahi amo na siyang gituhog sa amo ang improvise nga litsonan og manok nga gipangitaag paagi sa among busing nga perting maayo ha nga mangitag paagi para lang jud makalitson mi og manok. Bukan na mo tuyo pinigluto. Tutup na dyan eh. Huwag tanay kuhan guro. Di. Ay, alam mo rin to yun. Ug karon guys naghaling na ni akong classmate diri sa gawas sa ilang room ilang boarding house gamay diri nga abuhan para mao ilang gamitan sa pagluto. Kaya nahuman na magtuhog nga tong litsong manok ato na nang idangka diri sa nagbaga na nga uling o samtang akong gihinay-hinaya nagtuyok samtang nagtuyok na dyan po na itig paypay namo na itig paypay na mo guys na gentle kayo ni mo paypay tanawa tanawa guys no baga na kayo ang uling o samtang gipulihan day kog drive ning among tigpaypay pastilan kayo kusog kayo mo tuyok sa litson mura gatuyok og manubila tanawa ning among litsong manok kay aning atong litsonan day guys no is DIY ni siya guys nga gipangitaan gyud paagi nga sa among busing para lang naay litsonan kay kini guys gamay ra kayo ning abuhan nga gipangitaag paagi sa among busing para kaluto jud mi sa among litson ug karon guys nagka mantika ni among manok ug karon guys ato po ning i-flex ning ato mga kauban diri nga atong mga classmate ug mao ni sila guys nga mga classmate nako ug karon guys ibalik na tugtutok diri sa manok kay perti nagyong lami ay kaon ay dugay kayo mahuman ug kining usa guys gapuli-puli day mig tuyok diri sa litson kay perti gyung inita pud kayo guys ug ikaw ra sige mo ni siya guys nga among manok nga kay may aksyon na magka-browning among litsong manok guys gakuha day may kutsilyo guys now para ihiwa diri sa dughan kay pertig yung bagaag unod ding dughan sa kal guys nga usa po ni nga dugay maluto kay gipangkutasan na pud mi guys mo ni among siyang ipanghiwaan og tanan apil ning bagtak na mo guys no gihiwaan ni po ni siya ang paa ang bagtak sa manok Bagtak sa manok. Para pa Painita. Good na? Iyay, gawasan. Gawasan. Saan man? Pisik. Grabe mo magdugay na. Kuhaan bagay. Mura ko mo ikaw yabing piskan yaming. samtang ning sa guys no wala jud gapaabot sa litsong manok guys nangangita gyud paagi para makakaon og tanawa guys og kit siya taman sa sa kal guys ijo ning pangitaan para makakaon pertig yung ning gutoma na ba kay wala man kahawat kit pa
O gamay ni yung kuwang guys no, maluto ni among litson nga gipaypayan sa among yauming ang baga para di pawong kay perti na yung gamaya ni among uling. Mao na taon ni nahimilin sa among uling nga perting dugaya maluto ning kal nga litsonon. Og sometimes diri sa sud guys duha ka 1.5 nga cook pares man dun na siya sa ato ang kanon. Og karon nga gihaon na di ay ang litsong manok kay naluto na. Og tan-awan ninyo guys dako po ni among manok nga gilitson. Mga 6 kilos po na siya guys no, isa rang buok pero gining makuha nya ihuso na dining among DIY nga tuhugan kay para tadtaro na. Berasa dok. O karon guys no, gisugdan na nagtadtad sa among busing diri sa classmate boarding house. O siya jay gapango sa pagtadtad. Perte yung lamiag, gutom na kaayo mga guys. Perte po ning kusundan guys nga perte gyupog kung pagkahait, gutunon pug bairan, pastilan. Sagdi laman para nalang tayo magamit inigtadtad sa maning napanta sa boarding house nga gamay ra kayo ta gamit nga ato lang pagtiyagaan ning sundang nga pertig yung haita mudagan og naibairan pertig yung aning among manok ko mantika gyud taman goy pertig yung pagkalami sa litsong manok pertig yung humuta basta kitay magluto guys arang humuta gyud manay mga DIY nga paglitson nga gamitan dag mga mikos-mikos ba nga lihok para lang makakaon pertig yung bagag unod dining kahal guys no. Magko kayo bagtak sa manok pastila ning bagtak ning manok pataba na ng hulmanan. Do, ay nag-wipe. Kala yung magero sa. pertig yung lami ay pare diri sa duha ka 1.5 nga cookies nga tong litsong manok mastilan nga mong sundang nga husuon po din mastilan pertig yung daghana siya sa karne sarang buok guys no, daghana kayo karne tiba-tiba na po ang bahaw ni guys ba kinadtad ba sa mong busing kusog pa yung hampak ato na ipas gamitan na to ni og time lapse para man. Og di ara nga atong litsong manok na human nagigtadtad pertig yung pagkadaghana isa jud pod ka bandihado na puno pod pertig nagyong gutoma guys. Og karon guys gahawat namin nga mugawas ang mga rice cooker diri sa lababo selby na mo among kamang lamisa okay na nanay gawa na ng rice cooker guys og dapong classmate guys no gandam nagplato kay perti nagkunong gutoma sa mana dugay majuputan na magluto sa on pod nga nalangan tagamay agwanta go pud bitog gamay bahalag mapas mo basta kay makakaon ana man na sus pastilan gagama nagsawsawan ning among kauban isa karon gyamo nagi trapuhan ning among lamisa guys nga among kananan diri sa classmate boarding house pastilan kuha pag usay sod bo na safety pa rin among busing pastilan gyud arat na tani tagtaod guys sa mana pagkaron guys ato na ning paungon ni atong video kay mga unami karon guys perti na gyud pagkasiawa ni among mga kauban diri guys kay gipanggutom na murag aksyon na bang gikopot diri sa atong nilitsong manok kay perti na gyud gutoma tan-awa guys murag man giilog na ni uyang tagtaod ba tan-awa Grab. Ang cover sheet na mga nga. Uy, guys, isa lang yung kutsara kan. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and this we give you about the receipt from murag yung gipanggutom guys busag pagpangadyo guys wa na gadito-ditso na laman tangig gutom na gyud kay mura mag-apike mga jian dito-ditso man para magdali lakto dayon og amin